Naay usa ka libro, ang title sa book is Running with God. Ang gi-present to sa author ni ingon siya. Hinaot unta nga kita nga mga tao ang ato untang relasyon o pakigrelasyon sa Ginoo. It is like always running with God. Kan there is that deep longing nga magpaduol sa Dios. Dili kay maglakaw lang nga lamya kayo. Hinaot ingon siya ang sa author na ingon siya. Hinaot unta kita nga mga Katoliko, kita nga mga magtotoo og mga Kristiyanos. We have that kind of mentality that we always run towards to our God. In our gospel today, nadungog nato ang mga katawhan. Sa dihang nakakita og na-recognize nila si Jesus, sila nanagan nagpaduol kaniya. Ug nihangyo nga unta ayuhon ang ilang mga masakiton. Kita usab gipahinumduman. Kumusta man ang atong pagpakigrelasyon sa Ginoo? Do we have that kind of energy, that kind of enthusiasm, that kind of passion to be with our God? Mamalandong kita karon, kumusta ang atong relasyon sa Dios? Kumusta man ang atong mga pagtuo sa Ginoo? Nindot kaayo dinhi sa atong ebanghelyo, kita gipahinumduman ni ingon sila, pahikapon lamang unta kami bisan sa sidsid sa sanina sa Dios. Pagtuo, tungod sa ilang pagtuo, nag-ingon sa ebanghelyo, nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Kita karon gipahinumduman nga kung naa day kitay lalom nga pagtuo, kung naa kining pagtuo, bisan pagani liso lang sa mustasa ang atong pagtuo, it is more than enough nga makapabalhin sa usa ka mountain ngadto sa laing lugar. Inani kadako di ay inani kagamhanan ang pagtuo. Kung kita na ay pagtuo, ana ay milagro. So kita karon nga naa karon sa tumang kalisdanan, kagul-anan, nga feeling nato wala natay sa atong sitwasyon karon, wala nay paglaom. Hinumduman nato mga igsuon, ang atong pagtuo mao kanay makaluwas kanato. Mao kini ang pahinumdom sa atong ebanghelyo karon. Ikaduha, hinumduman nato nga unta diha sa pagtuo anaa ka ng kadasig sa kanunay. Kay usahay maingon kita naaman kitay lalom nga pagtuo sa Dios, pero pangutana og lantaw nato atong kinabuhi, pangutana og lantaw nato ang atong magigibuhat. Naabatay kadasig sa pagampo. Yes, nagtuo kita sa Ginoo, pero kumusta man ang atong pagampo? Naabatay panahon sa pagsimba sa kanunay? Daghan kay kita, daghan kay mga ingon nga, Father, nagtuo man ko sa Ginoo, pero tagsa lang ko mosimba. Nagtuo man ko sa Ginoo, pero tagsa ra ko magampo. Kumusta man ang pagtuo? Nabay lalom nga pagtuo kung inana ang atong attitude? Our gospel today, according to the Gospel of Saint Mark, we are all reminded. Hinaot pa unta kanang attitude sa katong libro nga akong gibasa. We always have that attitude, that mentality to always run with our God or to our God. Nindot kayong model nga iyang gisulti sa katong author ni ingon siya. Hinaot pa unta nga ang atong attitude pareha sa the prodigal son. Nga ang katong manghod nga nag-squander sa kwarta sa iyang amahan, sa pagkakita niya sa iyang amahan, ang amahan ang unang nidagan ni gakos sa iyang anak. Og naingon siya, welcome pagbalik dinhi sa akong kiliran. Maunta ka na pud unta kita. Kita gipahinumduman nga unta naa kita ingon ana nga kasing-kasing nga kung makakita kita sa Ginoo mudagan kita diri sa santos nga misa naa kining atuang kadasig nga magsimba. Pero usahay makita nato ang uban, usahay mosimba pero bugat kayeng tiil, wala ang energy, wala ang enthusiasm. Mosimba lang kay nganuman giingnan man nga mosimba. Mosimba lang kay nganuman obligasyon man daw kuno. Hinaot pa unta nga kita naa ang kanang kasing-kasing, nga naa ka ng kumingon kita nga oy mosimba na ta.
naunta nang kadasig. Ako personally usahay biktima pud ani. Usahay nga tungod sa kakapoy makaingon okay sige. Mo nang ako usab karon gipahinumduman sa akong attitude, especially sa attitude sa pagpaduol sa akong Ginoo. Amen.